Hay mga katikte, karon magtudlo ko kawako pagbasa og English ug makabasa ba siya? Tagalog sa tala. Tagalog kani Tagalog ay English? Tagalog sa ta, sunod English. Ang kartero ang ay masipag si Mang Buni. Isa siya ng kartero, nagdadala siya ng mga sulat ng nagpupunta siya sa bahay-bahay. Laging pagod si Mang Buni. Ngunit Ngunit masaya pa rin. Sab. dili na sa uban. Buntag ta na sige usab. Isod mo na. Unsa? Pablo na. Testingi lang, testingi. Sistingi unsa man na? Testingi wa, testingi. Ang gai ng ang Ata magkadapita. Sa tayo sila. ang Ayun, tabo ni. Galing. ang galing ng Idol ko. idol ko. Sige, siya lang. Siya ang Paano, diba? Paano kahit para makita si Lola? siya ang sinasabi ko kung idol ko Rita Aron lami pagbasa mo ingog. Idol ko si Rita kay naamay tulbok. Iunong isa. idol ko si Rita. May sigod. Kanyang. Di apagani si Rita na apagani dia, wa pagani na si Martinez. Ana? Marites. Oh. ko Rita po ni bulong Bulong. Unsay bulong? bulong ni Marites sa kanya bag Unsay kakitbag? Ata? Ibigan? Kaibigan iyang Iyang may Rina sak lahi. Kura sa o Saklay. Saklay salat. saklay si bilig da Rigarda, Benardi. ano ahak Anak? Aha. anak listen Anak nga na magtuon gani kay dili di ay magtuon sa ni apoy kon diri ka ako magtapat ta kay hindi ko makakita anak wa ato asa na dapita nagsikap dinhi na Driro maguhit pagsaka mahirap ngunit mahirap ngunit
siya. Nagsikap. Di apa. Nagsikap siya. Nagsikap siya. Na makapag-arin Aral. mag yar Manager. Manager. siya Sa bangko. sa bangko magdin ang isa ng pagko pag ang pag pa Pa. Pas. pag Pasko. ko pagpas Ko. ko Hindi. hindi ako mawawala na Oh, pag. ng Asa. pag-asa. Ito sa English. English. Yeah. Ano? Diri so good. Nga no. Ayaw, wa mo nilabot dira. Sag mo na. Ayaw. Kung ano, tanan kay para ma-test Anong ganun. tanan? Eh, mo na magsiguro kaya. I I like milk berry. I like milk berry. Much. Much Every day. every day. Eh, mo jud na ko ano na. Day. I like milk every. Much every day. Ana ba? Much every day. Mm. Di apa? Much every day. My My of P. If nadako nga mahotok TH nga matiga ardajon. Father. father boss it Boys. boss by Vice. Boys. Boys. It. At. The. Unsa ni teacher? Vice. Boys. man Super. Superman Mar. Dili kay man. Kay dili manain. Ar mana. Superman car it Kit. Supermarket. supermarket Di ara di supermarket. Di asya dire. there Sa outsider. there I drink. I drink milk in it I drink milk de. small whole M-O-R. Unsa man? mall More. more Unsa ba in English sa buntag? more tomorrow Morning. morning this It's it's hot me. It's sweet. Sweet. Ha? Asa? White. White. It's berry. Ala. white it's Wait. big Wait na niyang bay niya kay boys. air Important ton of for our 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 bones Buti. bones ino bones mula patakar bones and trees ne Teeth. teeth Nah. Tuh. Maunang may ugag. Magkabasa lagi kahawag ka mabasa mo yung kahawag. Ah. Number 2. 3 na di ari. my house is small it's here Near. near my school
Here, There. there are There are. two rooms. We have a Unsay toro, kabaw nga toro. two rooms. Ah, Two rooms. Two rooms. Bungol man We kala. have a bathroom Mm. and mm. a kitchen. Here, Mm. here, So here. there There. is a small garden. We have With, weed, with, weed, With. with. Muka niya, pilapil muka. Weed, With. weed gano. Weed, nice trees. There, and a flower. Na-S. Flowers. Oh, very Nga good. naman nga, hindi lahi na sad. Oh, nasagyan na. Kanang mabura. Ayun lang yung Tagalog. English lang. Ang kana. Kana. Kani water daw ah. Ah, Ben and Hen. Ben and his hen. Sige. Ben, wish. Here, Ako'y maestra, bukod yun mo tanan. Ben and his hen. Ben and his hen. Hen. Ben has a hen. Mm. Here is Unsay hair? His. hen Mm. is red. His Lagi! hand Hen. Nabasa na ba yan niya dyan? Hen. Unya diri dyan. Han. hen sits in a basket. Mm. Oh, Oh. there Order is an is egg. on Egg. An. an eggs. Eggs. Nobody na is. Egg. Grabe na. Mm. In a there In the basket. pit Mm. pit on Hen lagi. in So? Tang ting in unsay ting tang. tang yo or Pour. his This egg. this egg. The eggs. The eggs are in train. The Da. danis. Danis is Ay pa man. no In danis. In danis. Mana? Kare. Ah, di ko kumalaw na lang. Dagan kinalay. Tingin ra. Testing ba? Testingi lang. Dagan makinalay. Di mo na makaya lah. Testingi gani. Every day we wash a lot. Was waste a lot. Waste a lot of water. Mana ko makaya. Food, water, Di in na. particular is our need. At sa Tagalog. Also, Galog lang bro. Kaya. Mm. Sige. Is ang Unsay is. Bro, Oh, di apa di ay. ang egg. Ang Ang galing. galing ng idol ko. Mm. Is ya. Is siya. Is Siya. siya ang sinasabi ko. Sinasabi, sinasabi. Sinasabi ko ay doon.
idol ko rit kurit kurit rit Idol ni mas correct. Rita. Rita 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 Bulon Bulon ano ka ni Lola ay undang ko ron Unsay bulong? Unsay bulon? bulok Bulong. bulong kayo no Bulong ni ni- gibasa Marites. bulong Kagbulong. ni Marites kan yan yang Kanyang kanyang karbigan kanyang kaibigan ka. May lamig pa may kanyang kanyang kaibigan Oh, kana. iyang may si lag o si di di ang Unsay siklag. mukha ni Lola ay munda Ay, siklag. Magbasa di ka din. mukha ni Saklay. Siklag. Lai o si bi lig ah bibi Gani ano siya, idol ko si Corit. Kurasda sila. Siligasda. Garda. Ligarda. utro po dito day Ligarda. Dada, hiwi man. Kana na. an Anak. anak anak mahirap it Tay ko. Kuhit! Sama ni si Lola. Ngunit. Di kay kuwit. Ano na ko? Unsa? Taka naman ka. Ngunit. Di kay kuwit. Ani, unit. Unit ka gani. Unit. Unit. Iyang Hain naman. had. Hain dapit. Ano? Ilagasa. Rohin. Hid. Did. Kani. Nasikat. Nasikap Siya. siya. Nga. Draw Makap. Kanang na. Nasikat. sa Na. Kani. Nga. makapag Aral. aral mahirap Manager. jer siya sa bangko nagyo Unsa nagyo? yun Ngunit. draw Wala gayon. yun kino yun Hain dapit. Ngayon. ngunit sakara Diri man. Ngayon. ngayon Ah. tutulong tutola laro ko Laran. Tutularan. tutularan ko siya pilag Pilay. pilay mang din ang isa Isang paa ko. pa ako mawawala Hindi ako mawawala Mawawala. mawawala. ng pag-asa. Yay! Yan sa Ito mga na Mastrela. Okay na to lang. Ano naman nila? Ano naman tanang ang kaibigan sa Wala. ang Kartero. kartero. si Bon. Ya, pa ni. Bonnie. Yan sa mga Mastrela. Wa panig taas panig tun ananin niya kay mangulitaw na siyang kurit. Tagsa-tagsa ang papagbasa di pa jud siya makabasa pag kanang lamig paminahon ba. Mag dol se nga de
Ay mga katik-tik, mara to among vlog. Naot nga nalingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.